guys! Good morning! Another day, another vlog! So karon guys, nako diri loyo sa atubangan sa mong balay. Kay magtaga si Papa og saging. Ayan. Ayan si Papa, tuon na to. Nay saging usa ka bulig diri guys, atubangan sa mong balay. Panay kapayas pa ay. Isagol sa tong utan. Pwede naman na. Yan, labong kaayo diri. Gihawanan ni Papa diri sa tubangan. Kay naingon na nigkalasangan ang among balay. Charot. Ang mga namuyo, mura ng unggoy. Ayan guys, dira guys ay gamay ra siya nga saging. Gamay ra iyahang bunga. Kasi pangalan pa, bulig, gamay rag bulig. Yan. Mga tisa. Tapos, may mga gabi na sa ubos, perting pagkadaghana. Oh, sus, lapaw pa nako. Sana all taas ug height. Pero ang video, mubo pa. Mubo pa sa gabi. Libo na kayo dira sa tubangan mo guys, puros mga gabihan. Daghan kay unod. Butig. Yan diha kamutihan. Yan ako yung mga saging oh. Bag-ong tinanom ni Father. Father, hello Father. Busy si Papa og taga. Wana, tumba na. Wana. Hubog na gyud. No, naman tayo baka, dili na makuha ng bani. Nya pasaano mo dito sila ha. Oh, paghinay diha. Panay kapayas pa ay. Sagol ko na sa kong utan ug mapuhon. Ayan, ay kamansi oh. Oh, see? Dodong! Napriso ka diya, Sudong? Aray sa midri, ha? Yan, guys. See? So, mayroon kay linaw. Wala pa uwan. Yan. Ay, kabugat. Pakuhaan pa ang saging kabugat. Hoy, Andro, gaduwa ori ka. Yan guys, nakuha na nako sa kabulig nga saging. Tara. Medyo dili kay siya dagko og bunga pero okay na ni. Makaon na ni siya. Palitan dayo ginamos. Okay kayo. Ayan na guys. Gipamutla na ni Papa og mga dahon. Kay aron sad mahawan. Ana na mo ibutang diha pa anton makuha na siya, malata. Wa naman tay baka. Sa una guys, na may baka pero karon wala na kay amo nang gibaligya. Kusog kay itong mukaon og bani ug kanang mga dahon sa saging guys, mo na ipakaon mo sa mong baka. Papalihog og kuha ng kapayas pa be. Kaya nas babaw ba? As diding gro dia ay. Makabutran mo. Paghinay. Dodong pagbehave diha. Ay pag kinulisaw. Na, babaw. Thank you. Yan, nakuha na nako ang kapayas guys. Pwede siya dara ang atong usa ka bulig na saging. Ayan guys, nami kinadak ang kapayas dire. Kinuha ni Papa atong niaging adlaw. Oh. What a big papaya. So, at salon ko ni siya. Ugma pohon. Tapos kaning duha ka buok gagmay mo ni kinuha ni Papa karon.
Ako siya isagol sa kamunggay. And then tanglaran, huwak na kaayo ang kamunggay, di ba? So ana lang, para-paraan lang para naay mautan guys. Yummy. Ayan guys, nasad ko yung mga itlog nga natigom diri. 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8, 9. Yan. 9 kabuk itlog. Ang upat ani ganiha guys, akong gilungag kay among gisudaan pa mahaw. So karon 9 lang ni kabuok. Itlog sa manok. Yan. Plus na pag sa kabuk buongon guys oh. I don't know kung hinog na ba ni siya. No. Na kung ano na ni siya. Nagputi-puti. Kisay mga ayo diha, nyuhan na ni. Basta probinsya guys, daghan jud kag makaon-kaon labi nagkugihan. Di ba? So maglungag day ko og saging guys. Gamay lang akong lutuon. Kay ako raman pod magtagbog kaon ani guys. Na guys, ako nang gitak-ang kaha ang akong gilutuan sa saging kay buslot man di ang kaldero nga akong gisudlan ganiha guys. So kanina lang ang akong lutuan. Yan, ganda man ako ni papag mga kahoy. Diha, kabalding kahoy. Ito ni ibalay-balay guys kay para makalusot ang iyang siga. Dili siya maghuot bitaw. So ganyan. Then takloban nato para dali ra maluto ang saging nako. Yan si Papa guys. Nagbugha og mga kahoy. Wow, kadagko ani pagod. Kadaghang kahoy sa ubos sa among balay. Nangalata. Gihawa na ni Papa. Nangalata siya tungod atong pagbagyong Odette. Laya na kaayo oh. Dagko kay ni baga. Ang lechinonon lang mo ikuwang ani guys. Char lang. Tagsugnod guys. O siya kabukal. Andro. Pagpuyo ka. Samtang nagpaabot ta sa saging nga mabukal guys. Mamilo sa ko diri. Saba sa mong manok eh. Ayan. Ayaw dong. Ayaw na i-close. Andro. Among bata guys. Sipat kaayo. Mamilo sa ko dudong ha. Daghan na kay pilunon si mama. Takaw dito ka. Maguba ng pultahan. Hello guys. Ano man na? Tchadan! Nagbukal na siya. Gahi pa ni siya guys. So pataw-tauran lang. Aron maluto gid siya. A few moments later. Ayan guys, tapos na ako maglaba guys. Yan. Niuwan na sad. Tuara. Habo-habo.
guys, hurot na. Goodbye!